Guys, welcome to my vlog. Naami diri sa bukid sa Malabuyok guys. Oh, Support na pa akong baby. Ako ka lang iman-ingat ipatigbabaw ta paghigugma na tong duha. Ako ka lang di man-i Bata. Ayan guys, nakita nyo guys? Oh, siya nyo nakita. Hala ka di, yung kuya, may katagay. Akan sikap kay waka kabantay. Iyang best friend daw iyang gikuyugan. Basin niya, ikaw ang mailisan. 2, 3, 4, si best friend nakapabor. Kainit si Mami Ini, ikaw ang kuyang waka kuyugin. Basin niya siya ang mabirahan. Kait ka ba ni Ini nga ikaw niya waka kuyugin. Pagkamalas nila uya. Naami diri guys kanang deliver me medyo Ano yung daan? medyo guba yung dalan. Guys, kaning akong kuyo guys. Single na single. Single na siya guys. Ako ni siyang ako ning ipamay ninyo. Madami kang magulang alam mo sa'yo sarili. Di mo kasalanan kung hindi ka nanatili. Huwag mo sisisi ako. Ikaw ang nagkulang. Huwag mo kong Nindot yung view dito guys. Oh, kana diha motor amo na siya ay walang hanggan. Diri pule. Guys, nindot ya guys. Nami diri sa bukid sa Malabuyok. Deliver ni guys. Narim siya i-deliver. Ako na i-reveal ninyo ning akong gwapo nga. Vince Alvarez. I-search na nyo sa inyong Facebook o na mo'y Facebook o walay Facebook. Ayaw lang. Maragyapon nga. Walay ka. Hindi ko kayang umibig muli habang buhay na lang kitang hihintayin. Ingatan ko andyan niya kahit lamang mawala ka. Handa ako na ulitin sa'yo at aminin. Gimik ka ng kawayanan guys. Sukuan pa hang. Sa lisod, lisod gadalan. Basta uyab adto. Pagkalamian ing mahigugma dagkong problema mo katawara. Salamat niabot ka perti na kung lipaya. Sa kasakit o kalipay kuyog tang duwa. Ang ugma ko ni mo di masukot. Di na mo kaon kay pirmi busog. Sa gugmawa nagkulang. Uyab ang ito. Medyo layo-layo lakaon guys. Layo kayo. Kapoy pero kaya. Wala kapoy basta nitong dalaga. Ay nagbuhay inday gusto ko kita together. Magkuyog tang padakong si sanong daughter. Ikaw ang gustong kauban sa tubangan ni Father. Kay ikaw ang akong angel. Angel baby angel. Ikaw ang akong baby. Ikaw ang akong angel. Ikaw akong baby. Magkuyog ta hangtod magulang ta. Kung paano huton ay haplasan ka. Di ka angay mahadlok kung naglisod og tinog. O karon guys, kanahang medyo hangin kayo. Medyo bugnaw.
Ug sa mga kuan pa kanahang ug sa mga nairelasyon kanang hangin. Cold na kay siya. Hindi tayo pwede hinagtagpo. Naglakaw raming duha. Oh, kita nyo? Gabaklay rami. Kultura. Nindot kayo dito guys, oh. Nya guys, kanang puhon-puhon amo nang anhaon ng buntura guys, oh nawa. Kita nyo, oh. Ha? Kita nyo? O ako nakikita nyo. Muna siya ay kanahang walang hanggan bukid sa Malabuyo guys. Nindot kayo guys. Ah, medyo busog. Nindot kayo guys, oh. Kauban ako gaw na. Nalaylay. Grabe lisod kayong dalan guys, oh. Oh, lisod kayong dalan. Nakikuyog dito guys, duha ka bugay sa luyo no. Gikutasan. Gikapoy. Kaya wala siya pili. Ah. Hey guys. Ato ning abyan guys kay arong maklaro gining ihang dagway gid ba? Arong kay ako man ning i-reveal. Yeah. Reveal. Ni guys. Nang padulong na mi guys, padulong na mi ulit. Padulong na mi si mong kasingkas. Kung alam mo lang naman pakita. Play. I will continue that. Kapuya. Ay guys, medyo bumutok yung Ay guys, medyo bumotok guys. Guys, akong kuyo guys kay naulaw atong ni dalaga. Ang kaniyang kasing-kasing para lagi di kuno niya. Okay, kuyo dre guys, oh. Dako kay kuan guys, kanang panto. This is true.